Hello people, good morning. So go and left. Nga mag-adto mi karon sa LTO kay magkuha og student permit. So karon gaulan tanawa, gaulan diri Mga nagbaha. Go left. Oo. Nagbaha diri kay perting ulan na kaganiha. Right, honey? I don't know, I guess so. Tapos hapit pud mi kaganiha kay nagpalit mi og Hindi wala kagawain man. we buy what do you call this one, honey? Goggles. Goggles. Sabo kay kwadro ba daw eh? Snorkel. Para mag-dive. So unya tuon ako dito sa swimming pool kay free man dito. Mato ko dito niya. Karon tanawa ninyo guys. Oh, mo na tagbilaran guys. Shortcut pa daw mig alturas karon kay kan nagay tao sa main dito sa main jud nga kaning sa LTO dagay tao. So diri decide medyo lang sa alturas madto kay mall man na siya diri Patugon pa ko. I feel sleepy honey. Ako kini wa man na siya kabalo Ako na ibutang sa luyo. Kini akong gipalit, ibutang na ko ni sa luyo nako. To sa reaction niya iguon ako yang dagway Wa ni edit. Di ana lang honey, di na lang. Ay, sorry. Sorry, honey. Why don't you just leave it back there? I'm sorry. Tawa. Hey, wala. Mag-yo-yo, guys. Mag-yo-yo, hindi dahil, no? So, hapit na mi sa altura. So, hapit na mi sa altura. So, niya. Kunya na pa na mag-video. So, salamat. Support me diri sa YouTube. Support ang YouTube channel. So, bye-bye to them, honey. Bye-bye. Bye-bye. Have a nice day. Like our video and subscribe and hit the notification. Bye-bye.